Gisalikway si Jesus sa mga Hudyo. Juan Kapitulo 10 versikulo 22 hanggang 42. Miabot ang panahon sa pagsaulog sa Jerusalem sa pista sa pagdedikar sa templo. Tingtog na ukadto, ug naglako-lako si Jesus didto sa templo, sa gitawag nga balkon ni Solomon. Mialirong ang mga Hudyo kanya ug mingon sila, nganong dili mo pa man itugan kanamo kon kinsa gayud ikaw. Diretsuha kamig sulti kon ikaw mao ang Kristo. Mingon si Jesus kanila, gisultihan ko na kamo kon kinsa gayud ako, apan dili ka momotuo kanako. Ang mga milagro nga gipabuhat sa amahan kanako nagapamatuod usab kon kinsa gayud ako. Apan dili ka momotuo kanako tungod kay dili kamo kauban sa akong mga karniro. Ang akong mga karniro maminaw kanako. Nakaila ako kanila og nagasunod sila kanako. Gihatagan ko sila kinabuhi nga walay katapusan, ug dili gayud sila mawala. Walay makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Gihatag sila kanako sa akong amahan nga gamhanan sa tanan, ug wala gayoy makaagaw kanila gikan sa kamot sa amahan. Ako ug ang amahan usa lang. Pagkadungog ni adto sa mga Hudyo mipunit sila pag-usab og mga bato aron batuhon siya. Apan mingon si Jesus kanila, daghan ang gibuhat ko nga maayo nga kamo mismo nakakita. Ug gipabuhat kini kanako sa amahan. Asa banining akong mga gipangbuhat ang nahimong hinungdan nga inyo akong batuhon. Gitubag siya sa mga Hudyo, dili kami mo batok kan imo tungod sa maayo nga buhat, kon dili tungod sa imong gisulti batok sa Dios. Kay ikaw tawo man lang, apan nagaingon ka nga ikaw Dios. Mingon si Jesus kanila, dili ba nahisulat man sa inyong kasuguan nga mingon ang Diyos nga kamo mga Diyos. Ug nahibaluan nato nga tinuod kanunay ang nahisulat sa kasulatan. Busakon mingon ang Diyos nga mga Diyos ang mga tawo nga gihatagan sa iyang mensahe, nganong nagaingon man kamo nga nagsulti ako batok sa Diyos tungod kay mingon ako nga ako anak sa Diyos. Siya mismo ang nagpili og nagpadala kanako dinhi sa kalibutan. Kon wala ako maghimo sa gipabuhat sa amahan kanako, dili kamo angay nga motuo kanako. Apan kon gibuhat ko kini bisan dili ninyo gusto nga motuo sa akong gisulti, angay ninyong tuuhan ang akong mga gipangbuhat, aron nga masayren gayud ninyo nga ang amahan ani kanako ug ako ana akanya. Nagtinguha sila pag-usab sa pagdakop kang Jesus, apan nakalikay siya kanila. Mitabok pag-usab si Jesus sa suba sa Jordan ug miadto sa dapit diin ng bautismo si Juan. Ug didto siya nagpuyo. Daghang mga tawo ang miadto kanya ug mingon, wala tinuod makahimog mga milagro si Juan, apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod ni ini nga tawo tinuod. Busa daghan sa mga tawo didto ang mituo kang Jesus.